2 Samuel 7. Unya sa diha nga nakasukad na si David sa iyang pagkahari ug gipapahulay na siya sa Ginoo sa pagsamok sa iyang mga kaaway nga naglibot kaniya. Giingnan niya si Nathan ang propeta. Nakita mo karon nga nagpuyo ako sa palasyo nga Isidro apan anaata ibutang ang sulanan sa kasabutan sa Dios sa usa ka tolda. Mingon si Nathan kang David, lakaw buhata ang imong gitinguha kay mag-uban kanimo ang Ginoo. Apan niadtong gabiu na gisultihan sa Ginoo si Nathan. Ingna ang akong alagad nga si David, kini ang gisulti sa Ginoo. Buhatan ba ako nimog balay nga akong kapuy-an? Wala ako makapuyog balay sukad nga akong gidalagi kan sa Hepto ang katawhan sa Israel hangtod karong adlaw. Nagbalhin-balhin ako pagpuyo diha sa mga tolda sa tanang dapit nga ako nag-uban sa katawhan sa Israel. Nakasulti ba ako bisag usa na lang kapulong ngadto sa mga maghuhukom sa Israel nga akong gisugo sa pagbantay sa akong katawhan ang mga Israelita? Nag-ingon ba ako nganong wala man ako ninyo buhatig balay nga Isidro? Busa karon sultihi ang akong sulgoon nga si David. Kini ang giingon sa Ginoo nga labing gamhanan. Gikuha ko ikaw gikan sa pasibsibanan, gikan sa imong pagkamagbalantay sa karniro aron paghimo kanimong hari sa akong katawhan, ang mga Israelita. Nag-uban ako kanimo sa tanang dapit nga imong giadtuan ug gibuntog ko ang tanan mong kaaway. Ug himuon kong bantugan ang imong ngalan ingon sa mga ngalan sa mga bantugang tao sa kalibutan. Hatagan ko luna ang akong katawhan, ang mga Israelita, ug papuy-on ko sila didto aron makabaton sila ilang kaugalingong yuta. Dili na sila samukon sa mga taong mapintas sama kaniadto. Sukad sa panahon nga nagtudlo akong mga maghuhukom alang sa akong katawhan ug dili ko na ikaw ipasamok sa tanan mong mga kaaway. Dugang paniana ako nag-ingon nga hatagan ko ikaw mga kaliwat ug inikamatay nimo ilubong ka tupad sa imong mga katigulangan ug himuon ako nga hari ang usa sa imong mga anak ug lig-unon ko ang iyang gingharian. Siya ang magtukod og usa ka templo alang sa akong ngalan ug palungtaron ko ang trono sa iyang gingharian hangtod sa kahangturan. Mahimo akong iyang amahan ug siya mahimo akong anak. Kung makasala siya, kastiguhon ko siya ingon sa buhaton sa usa ka mahan ngadto sa iyang anak. Higugmaon ko gihapon siya sa gugma sa ko nga walay paglubad, dili sama sa gibuhat ko kang Saul nga akong gipuo aron ikaw maoy mahimong hari. O palungtaron ko ang imong banay o gingharian hangtod sa hangtod. Gisulti kini ni Nathan kang David sumala sa pananawon nga iyang nakita. Unya, miadto si David sa tolda nga tagbuanan. Milingkod siya dito aron mag-ampo. Miingon siya, kinsa man ako o Ginoong Dios, unsa man ang akong banay nga hangtod karon nag-uban ka man kanako. Apan alang kanimo diyutay ra kini o Ginoong Dios. Naghimo ka og mga saad may tungod sa akong mga kaliwat sa maabot nga mga katuigan o gipakita mo kini sa tao. O Ginoong Dios, o
unsa pa may ikasulti ko kanimo nga nakaila ka man kanako o Ginoong Dios tungod sa imong gisaad o sumala sa imong pagbuot. Gibuhat mo kining dakong butang aron masayod niini ang imong sulugoon. Busa gamhanan kagayod Ginoong Dios kay wala nay sama kanimo ug walay Dios gawas kanimo sumala sa among nabati. Ug unsa mang nasura sa kalibutan nga ingon sa imong katawhan ang mga Israelita, nga gilawas mo aron mahimong imong katawhan. Tungod niini nabantog ka o gihimo mo alang kanila ang mga kahibulungan o makalilisang nga mga butang pinagi sa pag-abog at tubangan sa imong mga tao sa usa ka nasod lakip sa iyang mga Diyos. Gihimo mo ang Israel nga imong nasod hangtod sa hangtod ug ikaw o Ginoo mahimong ilang Dios. Ug karon o Ginoong Dios, tumana kanunay ang imong gisaad sa imong sulugoon o sa iyang banay. O pasidunggan nila kanunay ang imong ngalan ug moingon sila, ang Ginoo nga labing gamhanan mao ang Dios sa Israel, ug tukuron sa atubangan mo ang banay sa imong sulugoon nga si David. Kay ikaw o Ginoo nga labing gamhanan ang Dios sa Israel, mipahayag man niini sa imong sulugoon sa pag-ingon. Himuon kong hari ang imong kaliwat. Busa nangahas ang imong sulugoon sa paghimo niining pag-ampo kanimo. Ug karon o Ginoong Dios, matuod ang imong gisulti ug nagsaad ka niining butang nga maayo sa imong sulugoon. Busa ikahimuot unta nimo ang panalangini ang kaliwatan sa imong sulugoon aron mulungtad kini hangtod sa hangtod kay ikaw o Ginoong Dios nakasaad man niini. Tungod sa imong panalangin mabulahan hangtod sa kangturan ang kaliwatan sa imong sulugoon.